I'm Prince Jared Otore, section S1G, Assembly 2. Our topic is 6 sailing method of navigation. The first of all is dead reckoning. Ang dead reckoning, kini ang pamagi sa paggamit o pagkwinta sa imong posisyon gikan sa lugar nga nahibaw-an nimo sa una o gamit niini ang speed o oras o direksyon sa imong biyahe. Wala kini magamit og external nga references sa mga bituon o mga tan-awon. Ang ikaduha is celestial navigation. Ang pamaagi sa celestial navigation sa paggamit sa mga posisyon sa mga celestial bodies sama sa adlaw, buwan o mga bituon o etc. aron mahibaw-an nimo ang location. Ang mga navigator magamit og mga himan sama sa sextant o compass aron sukdon ang mga anggulo tali sa celestial body o horizon GPS global positioning system. Ikatulo, piloting. Ang piloting magamit sa mga tanawon nga mga landmark sama sa baybayon, mga buoy o mga parola kasagaran kini gamiton sa mga lugar nga klaro og mailhan nga puntos labi na sa daplin sa dagat. Ang ikaapat, vector navigation. Ang vector navigation magamit og mga kalkulasyon aron mahibal-an ang dalan pinagi pagbahin sa biyahe sa mga vector. Ang matag biyahe kipakita usa ka vector nga nagtan-aw sa speed ug sa imong direksyon sa pagbiyahe. Ang radar navigation nagamit ang radar sa pagsusi sa posisyon butang nga duol sama sa barko o mayuta ug sukdon ang gilayon kini nga pamaagi mapuslan kayo nga maglisod og visibility sa mga panahon nga adunay humog o gabii.